Hello mga kaabag, mayong adlaw da kaninyong tanan. Ani ta karon sa to ikaduha nga tema nga to pagahisgutan sama sa kakaingon nako tong primero na to nga tema nga to ang pagahisgutan sa ikaduhang tema mao ang Santos nga Rosario. Sa dili pa kita magsugod mo kay igsunan ato sa usa kinabuhi sa pag-ampo mga kita panalangin sa Dios nga kita malamdagan diha sa ato ang pagahisgutan inyong taud-taud mao ang Santos nga Rosario. Kitang tanan sa ngalan samahan sa anak mo sa balahan ng Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo langit nun nga naa ka sa langit. Pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka na mo ang iyong harian, matuman ang imong pagbot ni siyuta mingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, pinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sumahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasiloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na katong nagkinahanglan kayo sa imong santos, mga kaluoy o panabang. Sa ngalan sa Mahana, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Unsa man kini ang Santos nga Rosario mga kaabag? Ang Santos nga Rosario, usa kini katinuod nga porma sa pag-ampo, diin ato nga ginalitok ang 15 ka tagnapulo ka maghimaya ka Maria, uban ang amahan namo sa tiliwala sa tagnapulo niini. Samtang sa matag usa niining 15 ka tagnapulo, atong ginahandom kini diha sa banus-banus sa Dios nga pagpamalandong sa usa ka misteryo sa atong katubsanan. Ang Rosario mga kaabag, usa kini ka pulong o nagikan kini sa pulong pinulungan nga Latin o gatawag nga Rosarium, meaning crown of roses or garland of roses. Ang pag-ampo diha sa Santos nga Rosario mga kaabag, usa kini ka pagdaig alang kang Birhen Maria ug mao kini nga gitawag nga Rosario. Tungod kay giila sa mga Kristohanon ingon nga espirituhanong rosas nga korona alang sa inahan sa atong hari nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang Santos nga Rosario isip pagtulud-an sa mga Kristiyanos, usa kini ka sakramental o pagdebosyon o paghalat o pag-ampo kang Birhen Maria ug paghandom sa mga hitabo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Ang sakramental mao ang mga butang o han-ay sa pag-ampo nga gipanalanginan o gitudlo diha sa ato ang simbahan nga gitukod sa Dios. Ang mga nahitabo sa kinabuhi ni Birhen Maria ug ni Ginoong Hesus mao ang gihandom diha sa upat ka misteryo sa Santos nga Rosario. Ang Santos nga Rosario mga kaigsuonan gilangkuban sa pag-ampo nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus, mao ang amahan namo ug ang pagsaludo sa anghel ngadto kang Birhen Maria nga mao ang maghimaya ka Maria. Buti pasabot ang unod diha sa Santos nga Rosario nagsukad gayud didto kang Ginoong Hesus ug sa panahon sa mga apostoles. Ang pagsugod sa Santos nga Rosario mga kaabag, nagsugod ang pag-ampo sa Santos nga Rosario niadtong tuig 270 AD. Nianang panahona, ang mga monks everyday sila nga nagaampo sa 150 ka mga salmo diha sa Biblia. Nianang panahona, adunay mga laiko o magtotoo nga dili ka ba mobasa
nga buot o gusto mag-ampo diha sa 150 ka mga salmo, ug tungod kay dili man sila ka bumabasa, busa ila kining gihulipan og 150 ka maghimaya ka Maria ang 150 ka salmo. Ug aron dili sila masipyat diha sa pag-ihap, ila kining gigamitan og pisi ug adunay 150 ka binugkusan. Og tuig 1214 mga kaabag, ang mahal nga Birheng Maria nagpakita didto kang Saint Dominic ug gidasig si Saint Dominic ni Birheng Maria sa pag-ampo kanunay diha sa Santos nga Rosario. Diyan ang panahona si Saint Dominic mga kaabag nag-ampo aron makabig ang Albigensians ug tungod sa iyang pag-ampo diha sa Santos nga Rosario, daghan ang mga Albigensians nga nakabig pagbalik diha sa simbahan. Ug tungod ni Saint Dominic mga kaabag, ang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan ang pag-ampo sa Santos nga Rosario. Ug katong tuig 1571 mga kaabag, panahon ni Pope Pius V, ika-225 nga Pope, adunay gubat nga hitabo didto sa Lepanto, usa ka lungsod sa West Greece. Yan ang panahona, ang mga sundalo nag-ampo sa Santos nga Rosario ug tungod sa ilang pag-ampo sa Santos nga Rosario, kauban nila si Pope Pius V didto sa Roma diya sa pag-ampo sa Santos nga Rosario, midaog sila sa gubat ug ang maumpit sa October 7, 1571. Ug tungod ni ana, ang bulan sa Oktubre gideklara ni Pope Pius V nga bulan sa Rosario o Month of the Rosary. Mao nga hangtod karon o sa umaabot nga Oktubre atong sa ulugon ang bulan sa Rosario sa bulan sa Oktubre. Mao nga og gawas sa Santos nga gawas sa Santos nga misa, ang Santos nga Rosario mausab ang pinakataas nga debosyon isip hinagiban batok sa gahom sa dawtan. Kay sumala pa sa itong mga kaigsuunan ng mga antay nga Katoliko, sa ilang pagbatikos diri kanato, ingon pa nila nga nganong kamong mga Katoliko mutuuan ang Santos nga Rosario nga dili man kana mabasa letra por letra diha sa Biblia. Kay giingon pa ni San Pablo sa unang sulat niya didto sa Corinto kapitulo 4 bersikulo 6 nga kinahanglan man nga magkinabuhi kita sumala sa kasulatan ug sumala pa usab sa Biblia, gidili man sa Ginoo ang pag-ampo nga balik-balik. Kay sumala bitaw sa Ebanghelyo ni San Matthew kapitulo 6 bersikulo 7, sumala sa giingon nila diha sa Ebanghelyo ni San Matthew, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghunahuna nga dunggon sila tungod sa taas nila nga pag-ampo. Mga kaabag, ang akong tubag diha sa duha ka teksto nga gilabay nila dinhi kanato mao ang pulong nga rosaryo dili mabasa diha sa Biblia, husto ug angay tungod kay ang nagtudlo niini mao ang pundok o katawhan sa Dios nga mao ang simbahang Katoliko. Sama sa pulong Biblia nga dili mabasa sa balaang kasulatan, ang pulong Biblia ang naara sa cover, apan ang simbahang Katoliko mao ang nagngalan sa balaang kasulatan nga ngalan nga Biblia. Ug kini gituhuan tungod kay nagtudlo niini mao ang pundok o katawhan sa Dios nga mao ang simbahang Katoliko. Pangutana, nganong husto ug angay tuhuan ang gitudlo sa simbahang Katoliko bisan dili kini mabasa letra por letra diha sa Biblia? Akong tubag mga kaabag, husto ug angay tuhuan ang tanan nga gitudlo diha sa simbahang Katoliko tungod kay mao kini ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran diha sa kalibutan. Sulat ni San Pablo, unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15.
Apan ang dili nato masabtan diha sa ato mga kaigsuonan nga mga anti-katoliko mao ang ilang pagtuo sa Biblia nga pulong sa Dios, nga ang pulong Biblia dili man mabasa sa balaang kasulatan. Naa ra man kini sa cover, ug ang ilang prinsipyo nga dili mabasa sa Biblia dili man o dili angay nga tuhuan. Ato kini pagabansayon mga kaigsuonan diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 7, ang giingon dinhi nga sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod kay taas ang ilang pag-ampo. Mga kaabag, ang mga pagano mao ang mga tawo nga Dios lamang ang ilang gituhuan. Usbon ko, ang mga pagano mao ang mga tawo nga Dios lamang ang ilang gituhuan. Ang giingon sa Ginoo, sa iyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong. Wala mingon ang Ginoo nga ayaw balik-balika ang inyong pag-ampo. But ipasabot, wala gidili sa Ginoo sa pagbalik-balik diha sa pag-ampo. Sa original nga Biblia mga kaabag diha sa Matthew chapter 6 verse 7, wala didto ang mga pulong nga balik-balik. Apan ang hubad o translation naghimo diha sa ato mga kaigsunan nga mga anti-katoliko, ila kining giilisdan o balik-balik didto sa original nga Bible sa Matthew chapter 6 verse 7. Wala didto naka-state nga ayaw balik-balik ka, apan ang original dito naka-state nga ayaw daghana ang inyong mga pulong. Busa unsa man di ay ang gipasabot diha sa Matthew chapter 6 verse 7, ang gipasabot sa Ginoo nga mao sa ato ang pag-ampo, dili nato daghanon ang atong mga pulong kay bisan pa dili pa kita mangayo diha sa Dios, nasayod siya ni ini kung unsa atong mga kinahanglan sa matag adlaw. Mabasa nato na sa Ebanghelyo ni San Matthew chapter 6 verse 8. Ug para dili kita may sama diha sa mga pagano, gitudluan kita sa Ginoong Hesus unsaon pag-ampo, ug mao kana ang pag-ampo diha nato mabasa sa Matthew chapter 6 verse 9 to 13, mao ang amahan namo. Busa husto ang pag-ampo diha sa Santos nga Rosaryo, kay ang pag-ampo nga anaa diha sa Santos nga Rosaryo usa diha ang amahan namo, ug kaduha diha ang maghimaya ka Maria, ug mubo ra kini mao nga mga pag-ampo. Mga kaabag, ang maghimaya ka Maria o puno ka sa grasya mao kini ang pulong nga gilitok sa anghel nga nagpasidungog kang Birhen Maria, ug natawag nga angelic salutation nga atong mabasa sa sulat sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28. Ug ang bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, nga mao ang pulong ni Santa Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo. Ug mabasa nato na diha sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 48. Ang pag-ampo sa Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras nga among kamatayon amin, gitudlo sa simbahan aron paghangyo sa panabang ni Birhen Maria. Ang pagbalik-balik o litok sa amahan namo ug maghimaya ka Maria dili supak sa Dios, kay usa kini ka sakripisyo. Ug ang pagbalik-balik og litok sa mga pag-ampo o mga balaod gipahayag sa Dios. Diya ato na mabasa sa Salmo kapitulo 119 verse 13 nga nagaingon diha nga
Balik-balikon ko pagsugid ang mga balaod nga imong gihatag. Buti-buot pasabot mga kaabag nga ang pagbalik-balik og nito sa pag-ampo dili supak sa Dios. Ang supak sa Dios mga kaabag mao ang pag-ampo nga taas ug daghan kaayo nga mga pulong nga ginalitok diha sa pag-ampo. Dili sa pagdaot sa tumakaigsunan nga mga anti-Catholic, no? Na sila mismo ang naigo diriya sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 7 mao ang pag-ampo sa makaigsunan nato nga mga anti-Catholic kay ang ilang mga pag-ampo taas ug daghan ang mga pulong ang ilang gilitok. Hinaut makaigsunan ko diha ti Kristo diha sa mubo nato nga explanation na may tungod diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 7 maghatag ato kaninyo kanato og dugang nga kalig-on diha sa tuong pagtuo nga Katoliko. Sa dili pa nato tapuson ato kining pagasirat-an diha sa panalangin sa pag-ampo tanan sa kasamahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dad-a tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na kadtong nanginahanglan kayo sa imong santos nga kaluoy ug panabang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Hangtod sunod mga kaabag atong pagahisgutan sa sunod nato nga topic mao ang bunyag. Kini si Brother Ryan, ang Dios sa kanunay magapanalangin nga kanato dalagon ang Dios og maayong adlaw kanimo.